Sa spotlight karong buntaga mga kapuso, padayon tong hisgutan ang atong mabulukon nga kasaysayan. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato duha sa mga banggiitan nga video journalists o cameraman sa GMA Regional TV nga napada karong bag-o sa makasaysayanon nga coverage nining atong quincentennial celebration. Makauban nato sila ug kumustahon sab nato ang ilang kasinatian didto. Mga kapuso, maila-ila ninyo karong buntaga si Godfrey Relien ug Marlon Melgazo. Good morning. Good morning, Nick. Good morning. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga sa di pa ta mag-field work karong taod-taod mangita og balita. Godfrey, unahon tika Kuya God. Pwede ba ma-share nimo namo ang imong experience kanus amang ka napadala dito sa Eastern Visayas, sa partikular sa Giwan Eastern Samar? Mga usa ka semana gid to sa March next. Napadamo dito sa Giwan Eastern Samar. Unsa may naa di ay sa Giwan sa Eastern Samar nganong importante kayo ni sa atong kasaysayan? Sa history gud ni Magellan, ang nagpunta sila dito sa tulo ka isla, dito sa Suluan, sa Humunhon o sa Kalikuan. Kay una man gud sila sa Suluan, igora silang kuan dito nagangkurahe kay ni pahuway ra marag nana. Unya, pero sa gihapon pagkahuman dito sila sa Humunhon, dito na gyud sila ni Dunggo kay tinaw man kuno kayo ang tubig ngadto next mo nagpangamay man kuno nila. Mo to nga kay giuhaw na sad sila, dito gyud sila nanaog. Do na say gipahigayon ngadto nga ang mga LGU ug mga government, national government nga mga programa. Unya dito sad sila nag unveiling sa marker. Lon, ang imong experience after sa Eastern Samar, kay I understand, ning biyahe man ni sila si Magellan padong sa Southern Leyte, sab padong sa isla sa Limasawa. So Limasawa sa coverage, sab ang imong experience kumusta man? Ang among experience dito sa Limasawa Island, nanukad mi gikan sa Maasin, paingon ngadto sa Limasawa Island. Ang biyahe namo mga mudagan og mga usa ka oras ug hapit mga 2 ka oras among biyahe. Nagsabay mi sa galyon. Ang galyon nga gisakyan ni Santo Niño gikan sa Maasin paingon sa Limasawa. Unya, kuan sa nga mo experience kay medyo nilain ka kadali ang panahon, ni uwan siya gamay, murag bisbis to sa balaang bata, paingon sa Limasawa Island. Unya, pag abot na mo sa Limasawa Island, gisugat mi sa mga tao, na ay mga gagmay, mga sakayan nga nisugat sad sa Santo Niño, nga lipay kay sila tanan kay tagsara mahitabo nga ang Santo Niño ni abot dito sa Limasawa Island. Actually, sa impormasyon sa atong mga kaigsuon na nagtan-aw karon kining Limasawa coverage, kami ang nagkuyog, akong VJ si Marlon Melgazo, of course Edward Tubilan among DMNG operator. Makapuso kami nagsakay mi sa Philippine Navy nga vessel, samtang ang among cameraman among VJ diha sa Maritime Group, PNP Maritime Group nga vessel. Kumusta man tong diha mo sa PNP Maritime nga barko, Lon? Mas makaduol gid mo sa galyon kay mas gamay man gyud inyong gisakyan. Nag-abay ra gid mi, nagpakilid ra mi, mura silbi ang nag-escort sa galyon. Unsa may challenges nga imong giatubang sa imong coverage dito, Godfrey? Actually ang pinaka lisod yun kay katong magbiyahe mi, labi na tong katong pa uli nami gikan sa Humunhon hangtod sa Minlan. Kay ang biyahe gud mig mga 3 hours sad. Pag abot na mo sa tunga-tunga next kay ni aso bitaw na pek grabiya sa aso. Tumig nasunog na. Naarabag ko sa tungod. Dali lagi na ko nakatuktok. Pag tuktok na ko ana dugayang ni hunong sus nag-operate di ay. Ingon ana gyud makapuso ka, dedicated ang atong mga video journalists sa ilang trabaho. Ikaw, Lon, unsa may do na ba kay na sinati nga problema, challenges ato nga coverage? Pag abot na gid namo sa Limasawa Island nga padong na magsugod ang misa, mao gyud pagbundak sa uwan. So ang mga tao na masilong, nag-iyahay og
pangita og kapasilungan. So ako ang akong gihimo ni pasilong so kadali kay akong gisipti ang akong kamera kay uwan man. So nangita sa kong landong kapasilungan. Pero ang misa nagpadayon gud gihapon. Maora tong gamay nga problema ako nasugatan. Unsay kalainan, unsay diferensya ini nga coverage ninyo karong bag-o sa miagi nga mga out of town coverages ninyo? Lahi siya nga coverage no kay sumapa 500 years. So kausaran ni mahitabo sa among kinabuhi sa among coverage kay maghuwat pataglaing 500 years una ni makausab nga coverage. So talagsaon gyud ni siya. Lisod yun ang karong panahon sa pandemic kumpara sa una nga medyo relax ra, dire-diretso ra ka nga makaadto sa kung asa ka mo adto nga lugar. Isip panapos gikan ninyo mga banggiitan natong mga kapuso video journalist kung doon na mo'y nakatunan sa ingon ani nga coverage karong bag-o kag gusto sab ninyo nga i-share bali mensahe ninyo sa atong mga viewers unsa man ni? Kung kamo ganahan mo nga muadto sa mga gusto ninyong mahibaw-an nga kasaysayan, mas nindot sa sigurong inyong atuon. Kung dili na unya pandemic ha, kay perting lisura rong mga panahon na. Ang akong nakatunan nga ang mga tao wa man gid bisag nag-pandemic pa, wa man gid nawadi og pagsalig sa Ginoo. Maor gyud akong realization kay ang mga tao init gid kayo ilang pagdawat sa Santo Niño sa atong Ginoo. Tinuod gyud na og padayon sa inyong maayong buhat mga kapuso, mga banggiitan nga video journalists sa GMA Regional TV ato na silang buhian kay mag fieldwork pa ni sila, mag news gathering pa ni sila para sa RTV Balitang Bisdak karong hapon. Daghan kayong salamat Godfrey Rilien og Marlon Melgazo.